Preparing Families for Heaven, kini ang tema sa gipahigay nga selebrasyon sa Christian Home Week sa Digo Central Seventh-day Adventist Church. Usa ka malipayon ug mabungahon nga semana alang sa mga kaigsuonan sa Digo Central Estate Church alang sa pagselebrar sa usa sa mga programa sa Adventist Family Life Ministries nga mao ang Christian Home Week. Ang mga kaigsuonan nagkahiusa sa pagpamisita sa mga pamilya sakop sila hatag sa tagsa ka mga care group sulod sa usa ka semana aron sa pagpangumusta o paghalad og gawit ug pagampo. Madasigon usab nga may partisipar ang mga kaigsuonan, apil na ang mga kabataan ug mga kabatanunan alang sa family memory verse, family singing contest, preaching contest ug group singing contest. Ang maong selebrasyon natapos sa usa ka tamis ug malipayon nga programa sa renewal of marriage vows Sabado sa hapon. Ginalauman nga kini nga programa nakahatag og dako nga kalambuan ug dugang kalig-on sa relasyon sulod sa matag pamilya ug makita sa matag usa unsa ka malipayon ang pamilya nga adunay Ginoo. Gikan dinhi sa Digo Central Seventh-day Adventist Church, Shane May Oliverio, Adventist News Weekend.